Kanta na, uy! Ready, go! Kasa dari nagan, David sa kahimayan, Maulay ang magkita, Antay malay ang masanayon, Mula ng bulan, Antay malay ang giyawitan, Awit sa halanod, Sa tanang Pasko magmalipayon. Ay, wala pa! Last pag yun, last! Pa may live appointment. Dagan pa may appointment. Yan ang video patay sa gawas ni, patay gawas. Patay gawas. Kasali ito, guitar ba? Pero ito, guitar. Ay, class mo sa kanila. Traso ka dong? Oh, traso. Kaila juga di mo. Isa may gitar niyo. Gitar oy. Oy, one more na lang dap. Pwede ka usapa, pwede ko sa isa gihatag. Kausa sa kausa. Kausa kay 150. Oh, kaysa maglaro mo tag 5 ra hatag tag cheese. Dapat kayo, sige na. Master, salita master. Oh, nay suga oh. Naiiwag. Naiiwag dong. Oh, naiiwag oh. Darat gi. Ah, dara dai. 1, 2, 3, go. Boom, tarat, tarat. Boom, tarat, tarat. Tarat, tarat. Boom, boom, boom. Boom, tarat, tarat. Boom, tarat, tarat. Tarat, tarat. Boom, boom, boom. Ana, yehe. Salamat ha. Thank you. Thank you. Thank you very much. Thank you. Balik ka sad mo.